Oh, kasi nakailani oh. Kasoy. At tinaghana gihapog bunga ng lata raw. Oh. Oh. Nagbunga na po, nagbulak na po. Oh, sus. Kay mukhaon ini. Nguha kong liso, pati naghana. Kay lami mo daw ang liso. So, dako ang punuan po ni kasuya eh. Inayak pag bunga. Ano po gagmay gaya mo. Bulak po doon. Gagmay oh. Kanan na po kayo. Nangalata kasilong. Kaya ng liso kung kuha. Pero ito ilang kuhan dito. Sana! Sakit kayo na mak! Kaya isog na kayo na. Ha? Isog na kayo na. Tanaw na itong sunog. Dire, gwapo sunog. Pero dito sa ubos. Huwag masunog itong sa kahuyan. Pwede na nipugsan. Hadapit man de. Haman dapit. Tapukid kahoy daw bi. Dagan sagbuto. Kaya ron di na mamaak. Gamaya po na. Dagan nagkahoy. Bukod. Manggina kay. Dagan nagdugos. Ha? Pangwa magkahoy. Sagbut ito. Daubin nyo na. Wala lang yung sunog kay nipis kayo. Andiri rata maka. Lakag sige mampuhapak. Ayaw kapak ka. Sige. Saan mo na yung laya? Pati magkataga. Saan pagkasunog na? Wa man na nasunog ka mo dapat yung bangag. Nadyo. Pagkuha mo nitong dagang kahoy. Tamukin nyo na. Naman na kang ara man na. Ha? Dauban nga na. Ha? Ugar ba mga buang? Tugas. Mong! Asa naman ka mong? Oo, magkahoy balaya. Daubin nyo na. Lukay. Di lagi na lagi. Oo, kadaghan na to. Kuha mo to. Ito. Sige ka o kayo. Daghag dahon. Ha? Gwapo ng kano ka. Ikaw, pang lukay. Daubin nyo na. So, mga sulo ba? Nudnud. Parang kong dugos. Ito magpatay. Pagkatay ha. Talaway ha. Talaway. Ikaw may talawan. Tulupan ni kakuan. Sidling. Mangga. Ayun. Talaw ha. Ayan nagayan dito ubos. Tanan. Tulo na lang. Dua ka buok. Dauban niya. Kaunas tayo ni. Kuha ang tugasay. Kauno na siya. Ang tagulan. Huwag na sunog. Siliguan. Yan na yung sugayo. Naman ako. Mani ni harita kung ihian grabe katambok. Hindi na ko ihian. Ayan. Ayun na, di subog ko. Tunga na ba? Kaya nagulo. Wala gyud ka, di yapon ka balo.
Ayaw na dito mo ilabaliya dalar ko diri bi. Di kabalo gyud. Wala dire. Wa gyud, di ko kabalo magtubaho. Bali ditso.